Ano man ni si Brad? Samot magkagubang na oh. Amber kayo. Ipanabay ko niya. Karulang ka. Ngano ka Brad? Kaguba ko na ng naong nimo. Wa sis. Akong gigalgutan ako ni mo sis. Amber kay nga sis. Naunsa ka? Usay anpir? Usay naka-anpir na ko? Ni sis. Amber kay ka. Amber kay nga sis. Ngayon kong ipanabi. Di pa nabi? Sa unsa man Brad? Sis. Ngaro imo kong ipanabi nga. Gwapo ko. Ha? Ikaw? Gwapo